Inday. Patiwas ako niyo. Day! Day! Iwas ako, Day. Ha? Kaya, ano, pingilan ka? Kuhan tanan. Taas na po kuhan mo eh. Wala. Bagura. Ay, kato ka. Nasa mga ikaw. Taas nisa. Panik ng bumasan. Wala, may kurasan to doon. Wala, kurasan. Ya, iterador kasi mayor ba? Ika nga nga. Samo juga sukoy mo sa waday. Wait lang, bago ta magkabintor, nagmayday ko sa akong Facebook. Next content, kabintor. Okay lang, naka 233 views. Sa 233 views na ay react nga heart, ha, like, ug na-appreciate na ko inyong mga reacts. Shoutout sa tanan nga nag-react ug sa 233 views. The next day. Hi guys, kini nga video magkabintor ta. Tara. Mag-start ta diri sa likod sa mong pultahan. Diri may galay sa mong bagong nilabhan. Mauna akong towel. Diri sa pikas, diri na og ginabutang akong air muff. Mo na ginagamit na mo pang tigtikalawang bali diri sa sidunggan. Akong safety goggle, diri na og ginabutang. Diri po na ako ginalay akong mga brief kay kapoy pilo, tissue, syempre need nato na ang saging, mga prutas, ang ato ang life jacket, diri na po nato gibutang. Kining blue na box mo ning gamit sa welder. Kini pakita na ko ni sa inyo, mo na ginatawag na mo nga ganso. Ang summer na tuwi. Ano ginagamit na mo sa barilis, mga dagko na kayo. Amo ginatusok ang baba para makaya na mo galsa. Maunta nang gigamit nga common. Dili tong tinidor. Aquaman. Monthly may ginatagaan og provision diri sa barko. Ay pakita na ako sa inyong sulod. Mga Milo, Maggi. Ari mga provision food sulod ani. Dito sila lom. Ano yung safety shoes na ako. Pakita na ako sa inyo sa mga safety shoes. So gamit-gamit ni. Kaya sayangan ko ba bago kayo. Ari sayang may pang trabaho good. Nindot unta ni pang suroy. Mao ni ako malita. But nga nog silupin kay magbugan, sig musudlan pug kuting. Ari akong sapatos, butas. Dili na ako ginabutang. Mao ni among winter jacket. Pakita na ako sa inyo. Bugnaw mo sa budiga god maong kailangan og winter jacket. Arigi kan paniginsan. Palit na ako mga shampoo, downy, kay wala may provision downy diri. Sabon lang panglaba. Shampoo wala, mga needs na mo. Morning hood sa kuan, winter jacket. Akong gitanggal kay samo kini. Ang orasan guba na ako'y salamin diri. Hi. Ano akong bag. Sulod sa akong bag ng panlakaw na ako. Isa ra ka buok kong panlakaw kaya ang dala puro pantrabaho. Ano akong eyeglass. Nami lababo diri guba. Walay tubig. Bungkag mo ni god. Magkidingkuran siguro ni. Puto lang ko ano tubo.
balde na mo panglaba DIY. Ari basura puro tissue. Ari yung empty bottle ginabaligyan ni ginakuha ni sa kauban ni sa barko. Ari tubig pud sulod ni sako. Ari tubig po dito. Direta sa lamisa na itlog dire. Provision, vitamins, rapayon. Ari mga tambal na ko ni, sarili na ako ni. Basic, vitamins. Ari lights and ship, rules of the roads, sabon, panglaba, tubig na nabawasan, Lipton tea, raisins, oatmeal, charger, outlet, Sprite nga wala na unod, mask, cotton gloves, toothpick, Melco, Nivea, roll-on, Colgate, toothbrush na ako, Palmolive, glasses, susi nga butasan ay nagamit na ako'y sariling flashlight or headlight, razor, diri o gatulog. Ari tama lang makahigda, di makaligid-ligid sa akong tiilan ay para doon nga gamay sulod ani. Pakita na ako sa inyo ang sulod. Akong kamera, battery spare, dua ka bukoy naday diri akong kuano pin pero timpangitan na ako ani ba mga nagkabintur ko, hindi mo na makita ang ulay kabintur. Battery spare, ang GoPro case, SIM card ba nagamit, ang GoPro bag, Listerine, nadiri, guba nga relo, ang para sa buhok na kuna, Hot Plus, cotton buds, ano yung nagamit sa kuan, life jacket light, naputol mo nagod yung mga diri na akong gibutang, gana pa man, bags akong mic, GoPro accessories, akong pitaka. I need you, baby, and if it's quite alright. Uy, gapasong uyab uy. Maning kwarta sa Papua New Guinea, ginatawag nila nga kina. Naadiri akong haplas, diri po daw ang speaker banda, diri na madungog ang mga public address, mga announcements. Diri gilid sa parador na adre ang tissue, akong case, akong headset. Diri po daw akong porthole or ginatawag nga bintana, porthole na kung nasa barko. Ano yung view sa akong bintana. Dili po sa pikas, duha akong porthole. Ano yung view sa akong porthole or sa akong bintana na ipangulong karon ka transship me ug isda. Murag diri na mahuman na tong video, pa-subscribe ko o pa-like na pod. Salamat, bye bye. Ayaw kalimut subscribe ha.